Gusto mo mulingkod didto trono sa langit? Gusto mo malangit? Gusto mo nindot kaayo nga kahimtang, kanang gitawag tog langitnon nga kinabuhi, kanang portigyong lipaya, kanang sikat kay kastanan? Ingon si Kristo, pag-antos og maayo. Gusto ka mahimong labaw sa tanan? Ingon siya, kinahanglang maulipon kas tanan. Kinsa man dinhi aning nanagan karon nga magpaulipon sa tanan? Kana bang mo'y atong pakuhaon anang naang mga kargahonon, mo'y atong pakuhaon anang mga clog up sa mga lapok dias kanal? Kana bang sila mo'y atong sugo-sugoon ba? Na? Oy, musubay gani na sila traffic nga daan, magdamag kay sila anang mga tigwang wang wang wang, mo counter, oy, mo counter flow, dili mo subay sa traffic niyang mga.